Loader sa e-wallet sa Mandawi nagpahimangno sa mga binuang nga mitumaw karon. Nagpa-interview si Rene Orbizo nga taud-taud nang nanginabuhian sa e-wallet, cash in ug cash out ug payment sa mga transactions. Apan sorpresa sa iyang nagpakaron inong customer ni adtong Lunes. Gingong mo cash in kuno kini og 45,000 pesos sa iyang digital wallet. Apan nagsigi og kasayop ang gi-input nga numero. Mipuli kuno ang kliyenteng babay nga migunit sa iyang cellphone aron mismong maoy mo type sa numero. Nakugang na lang siya dihang nakita na ang one-time password message nga gitan-aw niini aron makuha ang OTP. Nakalakaw na ang maong customer niya nga wa mihinayon sa transaksyon. Taud-taud na siyang naniyang nadiskubrihan nga nakuhaan na og 40,000 pesos ang iyang e-wallet kay may nahimo na diay nga transaksyon. Sa merkado, mao po na yung ikuan nito nga naapoy magpakasin ko na sa 45, mao po na nga style, hatag sa number, di po mao nga number, puwa ang mugawas. Pero kuha niya yung cellphone, ang nakakuha na sa merkado, kay wa niya gihatag ang yung cellphone. Mao nga agad siya mabiktima. Ako gyud ang biktima na.